tawo nga matuon, magbubuhat o manunong gusto, tungod sa pagka-Diyos mo, o pagkamaluluyon mo, nga walay katapusan. Manunugos ko tungod sa pagka-Diyos mo, o pagkamaluluyon mo, nga walay katapusan, nahigugma ako kanimo, labi sa ngatanan, busa, masakit, kuyamot, ang buot ko, nakasala ako kanimo, nagasaad akong maligon, nga dili na makasala pag-usap. Likayan ko naman ang kahigayunan sa pagpakasala. Nagakumpisal man ako, o tumanon ko ang mga penitensya. Ihalad ko kanimo ang kinabuhi ko, buhat nga maayo, kasakit nga tanan. Ibalos ko ang mga sala, tungod sa mga pahinungdan, sa imong mahal nga dugo, o pasakit. Hatagan mo ako sa mga grasya, dayon sa pagtuman, sa mga maayong buhat, hangtod sa ikamatay ko. Amen. Orasyon sa matagal. Manunubos namo, Senyor Jesucristo, matuod nga Diyos, o matuod nga tao, tungod sa dakong paghigugma kanamo, dunggon mo kami, ug tuguti kami sa among gipangayo kanimo, tungod sa mga pahinungdan sa imong mahal nga dugo, ug tungod sa kamahalan sa prinsipe, sa mga angheles, nga maong ang imong dakong alagad ug among Ginoo, na si Senyor San Miguel Arcangel. Busa, kay nagatigom man kami sa pagdayeg kanimo ug sa among patron nga katingalahan. Tagay kami sa mainit na paghinulusol ug malig-on na pagsaad sa among sala, aron dili kami masabayan sa among gipangamuyo kanimo, Nineng Novena, o dinaklit ang among kasing-kasing sa kalago sa among gugma, aron dili kami magyabag-yabag sa mga manggad ning kalibutan, ug tagaan kami sa ngatanan nga kaugalingon sa among gituyo ning Novena, kung uyon sa imong Diyos nun nga kabubuton ug angay sa among mga kalag. Amen. Ika-unong na adlaw, ihalad ta sa Diyos tungod sa mga bihag na Kristiyanos. Orasyon na pansabatan. Diyos na makagagabong sa mga dominasyones, hari sa Ginoo na maluluyon, na walay katapusan, na tungod sa imong dakong pagigugma kanamo, gihatag mo ang imong usarang anak aron mapakatawo tungod kanamo ug manunubos sa among mga kalag, tungod sa iyang santos, kuyamot nga pagpasakit ug pagkamatay, ug ingon ni ana nakabawi sa among mga kalag sa kabihagan sa yawa. Nagaluod kami kanimo sa matuod nga pagpaubos, sa pag-ampo kanimo nga maingon nga niadtong gisugo ang imong dakong sulugoon na si Senyor San Miguel, aron tuhaon niya tungod sa imong dakong gahom nga anaa kaniya ang imong piniling lungsod sa kahit